good morning. Karon is mag-discover na punta og bag-o nga lugar, which is unsa nga lugar atong discover, sir? Dinor, Located asa po? Sta.Cruz, Davao del Sur, Barangay? Barangay Sinoron. So Barangay Sinoron, Sta.Cruz, Davao del Sur. Sir, gikan sa Barangay Sinoron, paingon og Mount Dinor, pila ka oras po? 3 to 4 hours. For Ang beginner, mga 5, papunta ka bala kung unsa ka sila. Depende lang na siya sa pacing. Sir, kung naay gusto mo trek diri sa Mount Dinor, kinsa ilahang pwede i-contact? Just call me Marnie Luis sa Facebook. Sir, ikaw sir, unsang imuhang ginatrek na lugar po? Para makontak pod kanila po. Mount Luay, Battlefield, Tagurano Toril, o Viper Peak. Ikuha lang ang search ang page sa Team Akyat. Okay po, salamat! Good morning sa kanan. Ang subukan yung guys, may yan. Kauban, bani. Nya, expected na tandaan, lapo katundalan karong agihan. Ang bingla tas ng lakaw, silang ta. Ilang kita magdandito. Tanaw na to nga kapuyon ta, relaxan ta, pahuway. Nya, walay problema sa pagkaon, dami mga tindahan. Sa tubig po, kita makakuha ng tubig, kita ka magripo. Nya, live no trace na ma'am. Kung namatay ka pandala nga, nga basura, tuwa lang mong balik ang dala po ito. Bawat na magkuhan ko sa masaba, enjoy na ito sa lakaw. Tundalan ma'am, katagihan nga, patag, napoy park nga sa taon. Walang ta. Ingat ang ito. Ilang kita magpastol ko. Kami mga agad, pumising yung hapon. Ako itong malakaw, wala na ito. Lain ko nung magbabaw ng mga Diyos. Lord, salamat kayo sa panahon ng pag-iatag sa buwan. Kasya, magpanawa. May mutag no? Ano ba kuryente ko ano? Dahil ito ipapapin na sila sa inyo. Dili lang magkulat-kulat sa akin. Klase na sa akin, nagtabo mo sa kita. No, naganan ito buhay na na. Igera na mo, may tipa sa blenda. Mabot yung layo ng kumita. Kaya ko, ganito ang ito. Muna nga, tingnan naman dito sa kauban. Nag-start magbaktas 6:15 AM. Tanawon nato kung unsay oras ka maabot sa peak sa other nga tourist destination diri sa Mount Dinor. See you. Welcome back. So sir, from Filan River na atong giagian going to Mount Dinor, pila na lang ka kilometers? 5.9 kilometer ma'am. 5.9 kilometers. Unsa ka taas ang Mount Dinor? Taas. Pila elevation niya, di ba naaman na ikuan? 1,247 miles. So yung ana siya kataas, pero dili siya nga naka-stiff. Dili ka step. So kaning this way to Mount Dinor, pila na ni siya ka minutes gikan karon? Ang oras is alas 8. So, mga 3 hours pa, 2 hours na lang. 3 hours kid ma'am. 3 hours, so 3 hours daw. Let's go!
kilometers from Baba to Mount Dinor. 9 kilometers. 9 kilometers. Ikan sa paglakaw na to until diri banda, pila na kaya ni ka kilometer? 6 kilometer na, ma'am. So 3 kilometers more. Pero sa 3 kilometers mudagan pa og mga pila ka oras na ing ani nga pace. Sa amo ang nga pace ngaya. Okay. So actually wala siya. Wala kay makitang view jud kaayo. Kay ang view niya is fogs and so far karon wala pa kaayo. Bukid lang siya tanan. Bukid, kalasangan. Kita sa campsite na sa Mount Dinor. Dito na to makita. View. Ang view. Okay. Ito. Para yung tagbaktas. Let's go! Hello, ragi hapon. Luya na, hello. Pasurrenderon ako. Grabe, so nagapatulak na ko karon kay dili na jud kaya. Kailangan na jud siya og full force. Grabe ka taas. Wala siya view na makita. Pero dire sa last camp ba ni? Nanay view. Kato lang. Pero pag musaka na dami sa ibabaw sa peak, kaya kinahanglan dami magunit og PC. So tanaw na to kung asa tataman. Let's go! Hindi na ko kakaya. Mundang na ko. Let's go. Mount Dinor Campsite 2. Abot mi og around 11:40 AM from alas 6. Pero wala na ko ni saka sa peak kay dili na jud nako kaya. Actually best in reklamo na ko. Pwede lang mahilak na. So sila na lang. So ipadala na ko akong cellphone para makita pod ninyo kung unsa ang itsura sa peak. So medyo lisod daw kay lapo kay best in ulan gabi eh. Itour ta mo sa peak na kuha nila dito sa taas. So let's go! Hello guys. Si Ma'am Daisy di nakasaka kay wa na lag na kayo. Sakit ta daw kayo yung tiil. Pila gay kami to pre sa kaon? Mga media oras daw sa peak na jud. So kapoy tungason.
Next na balay diri. Nasang na to dito sa unahan. Si Ma'am Daisy din na dyan to kakaya kay kapoy na daw. Ngunit na may PC. Sayang ang busy. Hindi mo sa atin. Luoy jud kay to. Lagi maligid lang. Wala na PC. Yes. Hangak. Tara, kaya ni. Kaya magayon ako sa iyahang, ipasakitan ba ko? Ay. Hugot pa. So na ako mga friends nga gikan og Dinor Peak. Hello. Siya si Sir. Jefferson day. Nakay YouTube channel, sir? Wala. Si Sir. Si Kuan Duidoy, subscribe niyo si Ma'am. Thank you. Tapos si Sir Philip. So tour guide naman si Sir Philip sa Mount Luay. Din sa tanan. Tapos, sir, mangumusta lang kung unsa experience sa Dinor Peak. Okay man. Okay man. Okay ra kayo. Rate 1 to 10 po. 9. 9. Rate 1 to 10, 9 ang kalisod sa trail. Recommend ba ninyo siya para sa mga beginner na mukatkat dito, sir? Oh, Makaya man, makaya. Pero lisod, Lisod siya. Na may mga PC magunitan. kung dili siya lapok, unsa siya kalisod? 5. So kay lisod lang siya karon kay tungod lapok Oh, siya. lapok siya. Kapila na mo nakaadto diri sa Mount Dinor, sir? Oh, first time ba ko? Ako katulog ako. Katulo pa ka. Pero okay ang experience po. Pinakauna kag Bagyo me. Tas, Duwa, opo, 1. Ano okay pinapon. okay man gihapon. So asa ninyo mga kauban, sir? Medyo daghan man mo ganiha. Hello. Nagluya. Nagluya. So, murag pulo yata mo ni Saka, upat pa lang mo ang nakababa. Oh, kay namagay isundan nila nga pa mga babae. So wala nila Lisod ko gibiyaan. baba ba? Oh. Otro pa ba mo, sir? Gina-recommend ba ninyo na ang uban na wala pa mo nakaadto diri sa Mount Dinor is kayo. adto ninyo? Apo kay dire. Goods kayo. area dire. Any message po para sa ako ang mga viewers, sa ako mga subscriber po? O sa mga wala pa nakaka-subscribe. Subscribe, like and share. Thank you, sir. Ikaw, sir, ano sa'yo kaingon mo, sir? Wala pa ka Wala tanaw pa sa naka Pandre ha. Wala pa ka tanaw sa video ni Ma'am tanaw mo kung para na may idea kung sa mga dalhon ninyo o mga pamandampot mo sa trail. Okay. Tanawa lang sa vlog ni Ma'am. Salamat sa suporta. Yun lang. Bye-bye! bye. Nako i-remind ang tanan nga every time na musaka ta bisan asa nga peak, so let's all be responsible sa ato ang mga kalat na dalaon or sa ato ang mga baonon pasaka, so ato adyo siyang bitbiton pababa para po dili ta maka sira sa kay Mother Earth. And pagpasaka di ay sa peak, kailangan jud magamit ka og gloves kay hait ang PC. Kay naamang gud siya PC nga gunitan para makasaka ka sa taas. Pero carry lang, tama-tama lang na lamba ang inyohang ma-experience.
So yun lang, enjoy. I-enjoy lang ninyo ang trek. I-enjoy lang ninyo ang inyuhang laag. Yun lang. Let's go! Hello guys! So, nami karon diri sa rock formation. Ani siya, super nice. Dapat maadtuan pa namo ang mini asik-asik dito daw sa unahan. Pero, dito daw sa unahan, ana. Pero kay kusog na daw ang ulan, so dili na namo pwede hapitan. Yun lang. See you! Hello guys! So, human nami. Kanila ang rock formation ang among naadtuan. Kusog naman gud ang ulan, so dili na pod safe nga mag-adto pa mi sa mini asik-asik. Pero super sulit. Dili ka mahayan na mag-adto mo jud diri sa Mount Dinor and explore and experience the most unsa ba thrilling adventure ever in your life, o diba? So